Mayong gabi sa tanan? Mayong gabi sa tanan. Bugnaw bang palibot? Bugnaw no, pero salamat sa Ginoo kay tungod kay full house ta. Tungod kay naapod ang presensya sa Ginoo, nakuha-kuhaan ang kabugnaw. Pero mag-init gihapon ta din sa presensya sa Ginoo. Amen. Amen. So let's all stand. No, ready na batang tanan to receive the word of God tonight? Hallelujah. No, aside sa itong mga notebooks, ball pens, and our Bible, let's get our hearts ready, atong huna-huna, no, kay basin ang breakthrough nga imong gipangita igsoon karon ihatag sa Ginoo. Amen? No, basin ang imong dugay nang giampo sa Ginoo, dugay ng struggle nga imong gidala-dala, no, imong nang you will be set free karong kagabhion. Amen? Amen. Let's all pray. Dukot ta sa tong ulo, piyong ta sa tong mga mata. Thank you, Lord. Salamat kayo, Lord, sa imuhang presensya karong kagabhion. Lord, indeed, this is the moment. This is the time, Lord, nga imong gihatag sa matag usa, Father God. Because, Lord, wherever or whenever na imong presensya, Lord, dili gyud pwede nga walay mahitabo, Father God. Where your spirit is, there is freedom. Where your spirit is, there is joy, there is peace. Na breakthrough, Lord, na milagro, Father God. The captives will be freed. Lord, dagig kay buhaton, Lord, nga opening sa langit, O God, karong kagabhion, Lord, sa among taliwala. Salamat sa matag usa, Lord, nga naadin ni karong kagabhion, first time man, second timer, dugay na nga leader, balik man nga backslider baka ha. Lord, everyone, Lord, will receive their portion tonight, Father God. Lord, get our hearts ready. May among mga kasing-kasing, may mong tambok, nga yuta, nga mahimong matamnan, si mong pulong karon. Thank you, Holy Spirit. You will minister sa matag-usa namo karong kagabhion. We praise you, Lord. We lift up your name. We glorify you, Lord. In Jesus' name we pray. Ang tanan mo ingon og Amen. Before mo maglingkod, to ang basahon ato ang idungan natong pagbasa ang pulong sa Ginoo, ang key verse ato karong kagabhion. If you have your Bibles with you, mas maayo. Kung naapon na sa cellphone, okay ra pod. Kung naapon sa tubangan, siguro unya lang siguro no sa tubangan kay para mapakli pod ang mga angay ipakli nga mga Bible. Sige. So ipakli ang inyong mga Biblia din sa Ezekiel chapter 36 verses 26 to 28. Sa Old Testament na siya, Ezekiel chapter 36 verses 26 to 28. And I will give you a new heart, and I will put a new spirit in you. I will take out your stony, stubborn heart and give you a tender, responsive heart, or a heart of flesh. Sa 27, I will put my spirit in you so that you will follow my decrees and be careful to obey my regulations. And you will live in Israel, the land I gave your ancestors long ago. You will be my people and I will be your God. Ang tanan may ingonog? Ang tanan may ingonog? Amen. Magapanglingkod mo? Salamat sa pulong sa Ginoo. Magapanalangin siya no sa word nga atong gibasa karon. Sa Bisaya nag-ingon diri ng hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing. Amen. Hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing ana ang Dios. Ug bag-ong espiritu, kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato. No? Pusong bato. No? Noon kay nga kanta. Kasing-kasing nga gahi nga sama sa bato ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon. Ihatag ko kaninyo akong espiritu. No, kang kisa gingon gani ani? Ang Ginoo, ang Lord, no? Ang Ginoo, si Lord nag-ingon, I will give my spirit in you. Ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong manggimbutan ug mga lagda. Adto na kamo magpuyo sa yuta nga gihatag ko sa inyong mga katigulangan ug mahimo na kamong akong katawhan ug ako mahimo ng inyong Dios. This is the second Sunday sa Change Sunday series. So the last time gi-recap naman sa ato ang mga host. Last week, we have talked about change destination and change direction. Karong kagabhion, magisgot let's move forward. Kaya ang Ginoo kay
Ginoo man siya of change. Ang Ginoo, di man siya nga sa usalang kalugar. No, God is a God of new things. No, let's move forward. Karong kagabion, magisguta about change heart, forgiveness. Ang tanan mo yung forgiveness. Sa Bisaya pa? Sa Bisaya pa, mga Bisaya? Pasaylo. No? Pagpasaylo. Sa diha naka-receive ta ni Jesus igsoon as our Lord and Savior, when we have believed and received Jesus, gi-accept nato atong ang iyang invitation to change our destination. No, muna siya nahitabo last week. No, nga sa dihang ning tanya no ni ani si Jesus sa John 3:16, niani siya sa kalibutan to save us. Nihatag siya invitation sa ato to change our destination, atong original nga destination tungod sa sala nga naa si ato padpadton tatang tanan, we are all going to hell. That is the truth. Tungod sa itong mga sala, kitang tanan, ang matag tao, unsan na siya nga relihiyon, unsan na siya nga estado siyang kinabuhi, nagpadulong tatanag ng impyerno, padulong tatanag ng impyerno tungod sa sala. But, no, tungod sa gibuhat ni Jesus dito sa cross, iyang giilisan, no, atong destination from perish to everlasting life. And whoever believes in Him and whoever accepts Him will not perish but will have everlasting life. So sa dihang di ato ang gi-receive nato si Jesus as our Lord and Savior, ato at ning dawat ta sa iyang invitation to change our destination, kitang tanan padulong na taglangit. Amen. Imbes na padulong tag impyerno, padulong na taglangit. Ingna yung tapad, padulong na kaglangit, brad, sister. Ingna po siya nga, ako padulong po kog langit. But kinahanglan makasabot ta igsoon nga ang salvation is dili lang siya natapos sa dihang ning amen ta gikan sa atong pag-receive sa iya kay buhi pa man ta naatay angay buhaton. Amen? Yes, padulong taglangit, no doubt. Kay tungod kay nana si Jesus atong sulod. But unsa may sunod? Unsa may sunod natong buhaton? No? A changed life, ang bag-o nga kinabuhi, nagsugod siya sa dihang mabag-o ato ang kasing-kasing. No, kay ato ang sabto no nga ang pag-receive ni Jesus, baliko na kapag receive ni Jesus, na change siya ang atong destination. Pero mausab atong kinabuhi when we change our hearts. Amen? No? Change direction starts with a change destination. No, nausab atong destination padulong taglangit, ning palikod ta sa sala, ning follow ta ni Jesus, the way, the truth, and the life, and the change will continue sa dihang mausab di atong kasing-kasing. Now that we are going to heaven, the next thing that we should do is to check our hearts. Kumusta ka atong kasing-kasing? Whether you are first time ka, second time, pirmi na baka ka, no, dili lang ni para sa mga first time kay tungod lagi kay kuan karon, no, change Sunday, para na sa mga bago, no. Because the word of God is para sa tanan. It's time to check our hearts, and so on. No, happy church, let's check our hearts. Because whoever surrenders his life to God, kinahanglan, iha pong i-surrender iyang kasing-kasing. Dili pwedeng ato lang gihatag atong life sa Ginoo, pero ayaw lang akong heart, Lord. Dili pwede ang mga issues, no, dili lang ko, Lord, but tawaton lang tika, dili na pwede. Whoever surrenders his life to God must surrender his heart as well. Tapos ato pag ang gibasa gani, ni ana na gani ang Ginoo nga, I will give you a new heart. Klaro kaayo nga ang Ginoo mismo, gusto niya nga tagaan ta niya, whoever believes in Him, whoever receives Him, will receive a new heart. Dili pwede nga dili bago ang kasing-kasing. No, ato ning mabalaan karon. Ngano kinahanglan bago atong kasing-kasing. No, sa Ezekiel nga atong gibasa, ana siya, I will give you a new heart. I will put my spirit in you. I will take out your stony, stubborn heart. No, gahi, no, batoon, no, dili batoon, sama sa bato. Stony, stubborn heart, and give you a tender, responsive heart. Sa 27, I will put my spirit in you so that, aron, because a new heart, mora to'y maka-follow ni Jesus. A changed heart is mora to'y maka-obey sa Ginoo. If you have really accepted Jesus atong kinabuhi, if you really want to follow Jesus,
Kinahanglan mabago atong kasing-kasing. Kung dili mabago atong kasing-kasing, it's impossible to follow God with an old heart. It's impossible to obey God with a stony, stubborn heart. Muna kinahanglan mausab atong kasing-kasing, kinahanglan ma-change ang atong spirit, tugutan nato ang Ginoo nga bag-ohon atong kasing-kasing. Amen? Sa ningon pa siya, and so that you will follow my decrees and be careful to obey my regulations. You will be my people and I will be your God. Your heart is the most important tool for transformation, igsoon. You have to know that. Kinahanglan makaibalo ka imong kasing-kasing mo'y pinaka-importante nga tool or gamitonon para mausab ka. Mausab imong kinamoy. Dili ang imong talento, dili imong kagwapa o kagwapo, dili imong bahandi, dili imong position, but your heart. No, kay daghan kitang mabasa sa Bible sa 1 Samuel chapter 16, sa dihang nangita sila bagong hari. No, si Samuel, prophet Samuel, no, gisugo siya sa Ginoo nga pangita bagong hari kay di na ko ganahan ni Saul. Ana si Samuel, kita siya sa igsuon ni David. Six-pack guro, no, dako kay broad kay shoulders, kanang kuan kay taas kayo 6-footer. Paglantaw ni Prophet Samuel amo na ni siya mahimong hari. But diingnan siya sa spirito sa Ginoo sa verse 7. Looks aren't everything. Do not be impressed with his looks and stature. I've already eliminated him. No, dili na siya, no. Grabe ka eliminated, no. Wala na siya sa akong choices, wala siya sa akong top 5 gani. No, giingnan niya giingnan sa giingnan sa espiritu sa Ginoo si Samuel. God judges persons differently than humans do. Men and women look at the face, but God looks into the heart. Ang Ginoo naglantaw di ay sa imong kasing-kasing igsuon. Even sa New Testament, ni ana na si Jesus, giingnan niya ang mga Pharisees, mga maayo na ina sa balaod, na anay posisyon sa relihiyon. Ingon niya dyan sa Matthew chapter 23, 27 to 28, pagkaalaot ninyong magtutudlo sa balaod. No, mga lawyers na, mga expert na sa balaod ni Moses. Giingnan niya nga, pagkaalaot ninyo. O kamong mga Pariseo, mga tigpakarong ingnon kamo. Sama kamo sa mga lubnganan nga pinintalag puti, nga maanindo tan-awon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay ug mga hugang butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan, kamo maayo. Apan sa sulod puno kamo sa mga pagpakarong ingnon ug sa mga sala. So God looks at the heart, dili sa position, not on what you're doing, no, unsa imong ginapakita sa mga tao, but nakita sa Ginoo because God looks at the heart and it is important to Him. Importante sa Ginoo imong kasing-kasing igsoon. Amen. Inahinay na ba mo gina-check imong heart karon? No, as we go along let's check our hearts. Let's allow the word of God to check our hearts. Sa Proverbs 4:23, let's look into this before tayo adto sa forgiveness. No, Proverbs 4:23. Above all else, guard your heart, for it is the wellspring. For it is the wellspring of life. Dinay palang ganing nga verse igsoon, makita nato ang kaimportante sa imong kasing-kasing. Ngano day gi-include man sa Ginoo ang kasing-kasing sa iyahang pagbag-o sa atoa. Nugingon niya diri above all else. Labaw sa tanan. It must be your top priority. It must be unahon nimo that above all else kinahanglan, no, imo kasing-kasing imong ampingan. Wala ba ganabang nakasulay na mo og inyong basura. Inyong basura kay inyong gikandaduhan kay basin makawat unya sa silingan. Nakasulay mo, kasi nakasulay diri nga iya yung gitaguan sa balay iyang basura. Ang malata ug dili malata ang yang gikandaduhan silang balay basin makawat sa silingan. Kasi nakasulay wala no? Because ang basura wala siya worth. Wala siya value. But your heart is extremely valuable igsuon.
That's why giingon daring above all else. Kay taas siyag value. Kanang mga taas og value igsoon, mo gyud na siya inampingan kayo. Amen? No? Just like our physical body, kung atong heart gani, if our spiritual heart mamatay, ang ato ang dreams, ang ato ang mga pangandoy, ang ato ang mga tinguha, atong passion, no? Kay mo man na siya naglangkob sa atong heart, ang inner man nato. Kung mamatay na gaina, ahaman padulong ang usa ka tawo, walay direksyon iyang kinabuhi. Bising usaon niya gusto siya nga mo-follow ni Jesus, yan ang gi-accept si Jesus siyang life, pero patay gani ang spiritual heart, wala gyud hinungdan ang iyang pagkinabuhi. Mo nag-ingon diri nga above all else. Kay kana na ba mo kasing-kasing so that's who you are. Muna ikaw. Muna it's very important above all else. Gingon pa niya diri, guard your heart, bantayi. Kung ganina, wala to ginagisguta, wala to gibantayan ang basura, pero karon ingon diri ang ato ang kasing-kasing bantayi kay ngano man constantly ang yawa mangita siya pamaagi to attack your heart. Constantly mangita siya pamaagi, no, mangita siya tools kanang weapon para mahimong mabuak atong kasing-kasing, no, ganina gi-portray ganina. Mabuak atong kasing-kasing, mawad-an tag paglaom, mawad-an ta og kanang mawad-an ta sa passion. Muna ya bantayi. No? Because your heart, no, is under constant attack. No, labi na mga leaders. No, we have very important nga buhatono labi na karon sa Change Sunday nga natay magipang-invite nga mga new believers na sa Ginoo, kung mawad-an na gitag heart, kung ma-steal na gani, kung dili na to bantayan atong kasing-kasing, the devil might steal our passion. Ipadiskurahe unya ta, di na ta makaatiman. Mga estudyante, mawad-an na gita og drive sa pag-eskwela. Muna siya, mahibal-an ato na later. Guard your heart. Ikatulo na ingon siya dianhe nga, because it is the wellspring of life. Muna siya tinubdan, tubod. Meaning it is the source of everything you do. Naa sa kasing-kasing igsoon, nagsugod ang tanan. Unsay condition sa imong kasing-kasing, mo'y huna-hunaon sa imong nahuna, mo'y buhaton sa imong lawas, mo'y istorya sa imong baba. Hello? Yun pa sa Matthew nga, out of the abundance of the heart, the mouth will speak. So kung daot atong kasing-kasing, daot pod nga pulong ang ato ang maistorya. Mga pulong sa way paglaom, mga pulong sa tunglo, mga pulong sa bastos nga naman, there's something wrong sa heart. Kung atong huna-huna pa lang gani, wala dyan ko'y ayo ani, wala ko'y ugma. There is something wrong sa heart. If atong actions nagsukuhay sa gi-follow nato sa nga Ginoo, there's something wrong with the heart. No mo lang iyon diri nga, above all else, guard your heart for it is the wellspring of life. Kung may tagtinubdan niya tubod nung kanang tubig, no, labi na kanang isa sa mga tong tubod din sa pagadian dira sa tuburan. No, grabe kang buswak sa tubig dana. Kung ang kanang sinugdanan sa tubig gani, mahugaw na siya tanan nga agianan ana, hugaw. Una ampingan day atong kasing-kasing igsoon. If your heart is unhealthy, it will impact everything sa ato ang palibot. It will affect ang atong relasyon sa uban. It will affect, number 1, relasyon nato sa Ginoo if dili mao atong heart. No, so check your heart. Check your heart tonight, igsoon. Because it is the wellspring. If we lose our heart, we will lose everything. Mo'y delikado. Mubitaw ang uban mag-suicide. Wala sila paglaom because they have lost their heart. Wala sila kabaloon silang buhaton, wala sila kabaloon silang hunahunahon, wala sila gikakuptan. Wala na sila umoy nga mubabuhi pa. That's why even their life ilahan ang gibuhian. So change direction igsoon starts again. No, change direction will start with a change destination. Sa diyang padulong taglangit,
mo follow ta sa new direction which is si Jesus, and change will continue pinaagi sa mausab nga kasing-kasing. And the key to a changed heart, igsoon, is forgiveness. Pasaylo. Palag ko sa kong timer. No? The key to a changed heart is forgiveness. Pasaylo. Kitang tanong may pasaylo. Unsa na yung meaning aning pasaylo? Okay. So yung meaning pasaylo, the word forgive means to wipe the slate clean. To pardon or to cancel a debt. Debt is utang. When tag slate clean, gani ka ng, urag ka ng listahan sa mga offenses. Listahan sa mga wrongdoings. Muna siya gitawag, muna yung term nga slate or clean slate. No? Kini siyang forgiveness, igsoon, is very important nga ito ning maisgutan. Especially kung nag-agita sa proseso sa kausaban, because it will affect our eternal destination. Miski ato nang gi-receive na to si Jesus, but then kining dirita sa forgiveness, wala na to nasabtan kining subject or kining word or kining hilisgutan about forgiveness. At stake ang ato ang eternal life. Basin abi nato nga padulong pataglangit pero dili na diay. Una karong gabi kinahanglan makasabota kining forgiveness or di lang masabtan gani kanang ma-reveal sa ato aba. No, again, whether first timer ka basin dugay na ka, no, napakay pagduha-duha ani. There's no real repentance, no? There's no real repentance if you don't understand forgiveness in the first place. Di jud ta wala gyud tinuod nga paghinulsol iksod kung wa gay ka kasabot in the first place kung unsa din ang pasaylo. Kung unsa din ang gibuhat ni Jesus sa cross. Mayon na siguro tag pasaylo ako, Lord. Pero di ina to na tinuod na sinate ato ning mabalaan gihapon. No changed heart, no power to change our lives. Okay, maghisgot ta aning duha ka buknawong sa forgiveness. Duha ka nawong sa forgiveness. Una nga forgiveness nawong sa forgiveness is God's pardon of our sins. Gusto lang nako ni nga somehow mabalik lang nako atong naisgutan last Sunday. No, recap lang po sa uban nga wala atong Sunday. No, gusto lang nako ni okay, it will moapekto ni siya sa ikaduha natong hisgutan. No, about labi na sa atong heart. First, face at forgiveness is God's pardon of our sins, meaning ang pasaylo sa Ginoo sa tua. Munay una nga nawong. With repentance magud igsoon. Tadihang nakasala ang tao. Nahagbong ta sa sala, imbis unta nga we are original nga plan sa Ginoo is for eternity. Tadihang si Adan ug si Eva nakasala, nahagbong sila sa sala, napanunod nato ang maong sala. Sa akong giingon gini kitang tanan padulong tag impierno. Muna niingon gani sa Acts chapter 3:19 ni ana si John the Baptist, ni ana siya nga repent and then turn to God so that your sins may be wiped out. The times of refreshing may come from the Lord. Maghinulsol ta aron mapasaylo ta. Ay kung walay paghinulsol, wala po'y pasaylo. Amen? No? So, katong gibuhat ni Jesus dito sa cross igsoon, it is necessary para sa atong kaluwasan. What Jesus did on the cross is necessary siya, meaning dapat mahitabo for us to be able nga mahimong matuman niya ang salvation, ang plan of salvation niya para sa atua. You know what, igsoon? Ang gugma sa Ginoo para sa atua, dili lang ko ng pakyut-kyut nga gugma ba? Gipasaylo ta niya tungod sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Ug ang gibuhat ni Jesus dito sa cross, dili lalim. Dili sayon. No, God loves us too much nga dili siya musugot nga kita moadto ra sa impierno. That's why He made a way. That's why iyang gihatag iyang bugto nga anak in place, not nga kita untay malansang, kita untay i-punish tungod sa sala nga naa nato, but He gave His only Son to take our place nga dito sa cross. So that mahimo tang mapasaylo niya kay kung gingon pa sa Galatians, if walay pag-ula sa dugo, kung wala ang gibuhat ni Jesus dito sa cross, walay pasaylo sa sala.
Amen. No, so I want you to open your eyes, to open your hearts nga ang forgiveness day nga ato na receive day gikan sa Ginoo, dili siya of something nga natay gibuhat. Dili siya tungod kay natay gibuhat nga penitensya, dili tungod kay nagbinuotan ta, but it's because of the love of God para sa imuha. Dili lang ba siya basta-basta ra ba nga gugma? It is a just nga love. It is a love nga kadako sa gugma iyang gihatag iyang kinabuhi. He died on the cross. Sa Romans chapter 5 verses 6 to 8. Romans 5, 6 to 8. When we were utterly helpless, Christ came at just the right time and died for us sinners. Now most people would not be willing to die for an upright person. Though someone might perhaps be willing to die for a person who is especially good. Sayon ra kaayo, it's easy for us to give our life to someone nga gimahal nato. It's easy to give our life to mama nato or tong papa. Willing ko magpakamatay niya. Willing ko nga ihatag na ako kinabuhi sa akong uyab. Willing ko na ako ihatag akong kinabuhi kay buutan man na siya. But how about for those sa imong mga enemy? Are you willing to give your life for your enemy? Hunaw-naa daw mga nanglibak sa imuha. Laube. Kana mga nanglibak sa imuha kung naaman. Are you willing to give your life para sa iyaha? Magpakamatay ka para sa iyaha? Dili no. Ingon din nga, though someone might perhaps to be willing to die for a person who is especially good, but, so verse 8, but God showed His great love for us by sending Christ to die for us while we were still sinners. While we are still enemies of God, iyang gihatag, iyang kinabuhi para nimo igsuon. He died on the cross. Aron mapasaylo, aron makancel ang atong mga sala. Kaya kung wala to niya gibuhat, there's no way nga makancel atong mga sala. There's no way nga ma-forgive ta sa atong mga sala kung wala siya ni ani diri sa kalibutan. Kung wala nagpakamatay si Jesus sa cross. Bisi usa na to glod-lohod sa simbahan para mapasaylo atong sala. But without Jesus, wala gyoy pasaylo sa sala. Kitag yung tanan mo, atog yung tag-imperno. But He gave His life, He gave His Son to die on the cross for His enemies. That's how great, how dako kayo ang gugma sa Ginoo para nimo igsoon. Never doubt the love of God para nimo. You are forgiven igsoon tungod sa gibuhat ni Jesus dito sa cross. Period. Wala na ilaing rason. It's a just nga love igsoon. Again, di siya pa cute-cute nga love nga, oh, I love candies, I love to travel, I love puppies, cute-cute kaya ang puppies, I love, mga anak. No. Love siya, it's a just love na kinahanglan na ay mamatay kaya ni ana siya nga, ang bayad sa sala kamatayon. He is just, dili siya mausab nga Ginoo, He is true to His word. Nindot kini mo alagad ta Ginoo nga di mausab. Makuyawan ta ng Ginoo nga mo adjust sa atong gusto, no? Makuyawan ta ng Ginoo nga mo adjust sa atong feelings. Mausab kung depende sa kultura sa lugar. Makuyawan ta ng Ginoo ha. Pero ang Ginoo, kandili mausab, yesterday, today, and forever di mausab. That is the God na nagpakamatay para nimo igsoon. You are forgiven. Gipasaylo na ka tungod si Jesus nagpakamatay in replace sa imuha. That is forgiveness, igsoon. Una, akong balikon sa Acts 3:19 na siya, busa pag hinulsol. Repent. Talikdi ang sala. Balik sa Ginoo. That is repentance, no? Turning away from God, turning away from your sins, and turning back to God. No, 180 degrees nga pagtalikod sa sala. O mo follow ni Jesus. That is repentance. If you have understood what forgiveness is, if ato alang na-reveal sa ato ang sa gibuhat ni Jesus dito sa cross, tinuod yun nga paghinusol, tinuod yun nga kabaguhan, tinuod yun nga pag-follow atong mabuhat ni Jesus. Igsoon. Di ginato sayangon na yung gibuhat sa cross. Amen?
Gidawat na ba nimo si Jesus igsoon? Nan gipasaylo na ka. Imo ba gituhuan nga si Jesus namatay puli sa imong mga sala? Gipasaylo na ka ug naluwas na ka. Amen? No, we can't have a right relationship with God if we don't admit kung sa atong nakuan. I-admit lang nato igsoon kung sa atong nabuhat at tubangan sa Ginoo. No, di na taingon nga mang-blame sa uban or unsa ba ka, admit that you are a sinner. Ang Ginoo, no, anda mo pasaylo nimo. Amen? That's unang nawong sa forgiveness. You are forgiven. The canceled, no, ang gikansela nga slate, no, mga gikansela nga sala sa Ginoo para sa ato. Ikaduha, our obligation to pardon others. Our obligation to forgive others. Dirita magpadayon og hisgot ani about forgiveness, atong lalumon og ayo ang atoang pagsinati unsa ning kinabuhi sa pagpasaylo. Another term today for forgiveness is choosing not to hold, pagpili not to hold, dili maggunit og offense against someone. Forgiveness is letting go of the offense against someone. Forgiveness is choosing not to dwell, no, dili magpundo on the pain, on the offense. Or di ba, continue, no? Forgiveness is choosing not to continue to rehearse in your thoughts unsay nahitabo nga maot. Kingon ani ko, gikuan ko niya, gibinuangan ko niya, nangupya sa nako, iyang gikawat akong project, sa baka iyang gikawat akong design, sa baka yung mga nato ang mga kuan, no, gibinuangan ko niya, gitutaymeran ko niya, no, nagbalik-balik. But forgiveness is choosing not to continue nga maghuna-huna sa offense. The love that we have received gikan sa Ginoo, the grace that we have received gikan sa Ginoo, the justice nga gihatag sa Ginoo sa atoa, we are obligated to mo-flow na siya. We are obligated to do it the same sa uban nato nga mga tao. We are obligated to do it the same sa uban nga mga tao. Amen ba? Kung tinuod kang gipasaylo ka sa, kung tinuod kang gipasaylo, kung tinuod nga nagtukay so nga gipasaylo ka sa Ginoo, makapasaylo pug ka sa uban. Amen. Ephesians chapter 4 verses 32. Ephesians 4:32. You must be kind to each other. Think of the other person. Huna-una si other person. Meaning katong nakapasakit nimo, dili kato imong friend nga katong okay ra mo. But katong other person meaning katong naka-offend nimo. Forgive other people just as God forgave you. Amen. Forgive other people just as God forgave you because of Christ's death on the cross. As believers, our relationship with God is restored. Amen? No, na-reconcile ta sa Amahan tungod sa gibuhat ni Jesus dito sa cross, tungod sa pasaylo. But what about, kumusta man atong relasyon sa uban? We cannot be believers of Christ, we cannot be followers of Christ, but dili ta kabalo mo pasaylo sa uban. Nay mga points ni Rigson, ngano kinahanglan man ta mo forgive. Ngano kinahanglan magyuta mo pasaylo, sister or ate. Kung kinatibuk-an lang bitaw nga atong isgutan kay tungod mo maigingon sa Bible. That's plain and simple, but ato lang tagud-taguron karon. Why we must forgive? Number 1, because you are already forgiven. Mupasaylo ta igsoon kay gipasaylo na ka. Gipasaylo man gani ka. Ano di man ta mo pasaylo sa uban? Ngano kaha punta di mo pasaylo, inani iyang gibuhat. No? Sakit kayo, di gyud madawat ang iyang, di gyud ako madawat ang gibuhat. How about imong gibuhat sa Ginoo? How is it any different sa imong gibuhat niya sa imuha nga nakapasakit pugta sa Ginoo? No? We forgive because we have already been forgiven by God. Colossians 3:13. Colossians 3:13. Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgave you.
Mo bitaw nagisgot ta ganina igsoon nga about the forgiveness of God sa atong life, of how He canceled ato ang records of wrongs. Bali usa na kamaot, usa na kahugaw, usa na kabaho na siya nga sala muna ato naisgutan ganina how God has canceled it. Wala magay nasa ato gani nga dapat i-cancel. Wala may nasa ato igsuon nga para luwason ta sa Ginoo, but plainly He loves us. Muna nagisgot ta about the forgiveness of God tungod kay number 1, mo forgive ta sa uban tungod kay gipasaylo ka sa Ginoo. Hebrews 8:12, for I will be merciful to the unrighteousness, to their unrighteousness, and their sins and their iniquities will remember no more. Wala na magani gihinumdum na sa Ginoo ang mga ato ang mga binuhatan. Then makabuhat pud ta na igsoon sa uban. That same power nga gibuhat ni Jesus sa cross nga iyang gipagpasaylo, ang iyang pag-cancel, iyang pag-forget sa offense, mabuhat po na nimo because you have already been forgiven. Amen? Number 2, ngano mo pasaylo man ta? No, nagisgot ta karon adto kasing-kasing igsoon ha? So that our Heavenly Father will forgive us. Ngano nagisgot naman pud ka? Day og kuan nga pasayloon ko sa Ginoo, nga gipasaylo naman kata. Kabalo ba ta nga ang unforgiveness is a sin? Ang pagdumot sala, ang pagpanimalos sala. Huna-huna pa lang ganimo daan imo na siyang kuy matakil po lang gyud ning bayhana. Marisi lang gyud. Kuy huna-huna lang gyud na siya. Sala na siya. Munang ingon di ani nga so that our Heavenly Father will forgive us because unforgiveness, ang pagdumot, ang pagdaot sa usa ka tawo is a sin atubangan sa Ginoo. Matthew 6:14-15, forgive other people when they sin against you, and your Heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. Simple kayo, no? Kung di ka mo pasaylo sa uban, di pod makapasaylo ang Ginoo nimo because you are holding grudges. You are holding sin against sa uban. No matter how justifiable it is, igsoon ang gibuhat sa imuha. Because ang Ginoo will settle, siya ray mo settle ato, God will give justice sa unsay gibuhat niya sa imo. But ikaw, again, importante imo kasing-kasing igsoon. No matter unsa na ka-reasonable imong gibuhat, iyang gibuhat ingon ani, sakit kay iyang gibuhat, dili siya mahimong enough nga reason nga mahimong mo-hold ka grudge sa iyaha. And ingon diyan hiyo nga kung di nimo siya pasayloon, di po ka mapasaylo sa Ginoo. It would be an unconfessed sin na. Tama ba? Unconfessed sin na siya kay wala. Kung ba kaning Lord pasaylo ako Lord kay nasuko ay nanimalos kanyo. Sure ko walay nang ingon ana sa tawo nga nagkuan nanimalos. It's unforgiveness. Amen? Nganong mo pasaylo ganita? Para mapasaylo punta sa Ginoo. Unforgiveness it will cause to spiritual death. Ang hinungdan na ba sa spiritual death po rigson unsurrendered nga life, unsurrendered nga sin. Ug mo na siya unforgiveness. Amen? Refusing to forgive is a sin. If we receive forgiveness from God, we must give it to others who hurt us. Kung naka-receive ta gugma gikan sa Ginoo, igsoon unmerited favor, grasya sa Ginoo, then we must also give it sa uban nga nakapasakit nato. We cannot hold grudges or seek revenge. Dili pwede. No, ang nature ba sa tao, gipasakitan ko niyo, pasakitan punti ka. Unsay kay karon labi na nga nanas na sa social media, ang buhaton karon mangaway na sa social media. That's his way nga para
mubalos. No? Electronic na po ng pagpanimalos karon. Teki na po. But forgiveness means releasing the other person, no, katuning offender, from blame and leaving the event, no, leaving ang hurt, ang pain in God's hands and moving on. Ang pagpasaylo igsoon, it means i-release, buhian nato ang blame. Kaya sa'yo magandang mahitabo igsoon, mo itag unforgiveness. Dili ta makamove on, na inani jud ko tungod niya. Di na ko ni mabuhat. Ngano na iunahan na makaday? Ay, ilangan kato siya manggod. Kato manggod siya. Pero sa mahitabo na, 10 years ago, nagyuday na nahitabo niya. Pero di yun ako siya, mapasaylo na kay. Nainani ko na, pobre, yun mi tungod niya. That's unforgiveness. That's holding. No? Nag-hold, yapon ta sa offense, nag-hold ta sa blame. But forgiveness, ikson, giputol na to ang blame. Kaya naman tayo choice to forgive or not to forgive. Tama ba? Amen? Ikatulong nga rason nga nung kinalanta mo forgive. To stop the pain and be healed. To stop the pain para maundang na ang sakit. Muna pirmi day magbalik-balik ang sakit igsoon. Kay pirmi man po mong gihandom ang kasakitan. Pirmi man magbalik-balik ang offense. Pirmi man gibalik-balik nga gibinuangan ka. Pirmi man gibalik-balik nga gilibak ka, pero may magbalik-balik nga, ginani, jud ko na. Muna, pero may po magbalik-balik ang sakit. But sa dihang, putlo nimo ang offense, putlo nimo ang i-release nimo imong kaugalingon, gikan sa panghitabo. You will be healed. You will be free from that pain. Maundang ang sakit, igsoon. Forgiveness is the start of the healing process. Gusto ka nga mahimong mahil ang imong heart, igsoon, forgive. Release that person. Pasayluay mong mama. Pasayluay mong papa. Pasayluay mong igsuon. Pasayluay mong bana. Pasayluay mong best friend or imong ex. Dili tungod kay unsa may rason nga angaya, dili sila ngayon. Wala ingon ana igsuon, but to set yourself free. To stop the pain nga imong gidala-dala. Kapoy ba magdala-dala og mga kabugat igsoon, no? Tama ba? No, kana mga kasakitan, pagdumot kapoy, bugat, they're all excess baggage. Siguro sa uban no, moingon mo forgive and forget. Nay usahay nga dili siya always easy. Forgive and forget, tama ba? Labi na kung sakit jud kayo, ang uban gani it seems impossible sa ilaha nga mo forget. But ang forgiveness igsoon pagputol. Na siguro times nga di gyud nato malimtan gyud ang panghitabo, but the pain is already wala na. Kaya naa ang forgiveness. Amen? No? Padayon lang sulod sa proseso sa healing igsoon. Again, ang proseso sa healing magsugod sa forgiveness. Next nga rason nga mo forgive ta, for your sake and for your freedom. For your sake and for your freedom. When we release the wrongdoer from the wrong, nga iyang gibuhat sa to, ato siyang i-release. Imo ang giputol nimo ang gingon ganito no, kay ang unforgiveness is already siya cancer. No, unforgiveness imo ra siya sakit day nga ato ang gitugot sa tong kasing-kasing nga mo'y nahinay siya kutkot, mo'y nahinay siya patay sa atong spirito. Mo di ay kung usat na ta kung mo di ay nay mga Kristohano igsoon nga nag-backslide, isa sa mga rason na unforgiveness. Kaya ang unforgiveness mo'y nahinay siya patay sa atong passion, nahinay siya patay sa gugma sa Ginoo, nahinay siya patay sa joy. Kaya lagi sala. No, but when you release that wrongdoer from the wrong nga iyang gibuhat, giputol nimo ang sakit out of your inner life. You will set a prisoner free, but you will discover that the real prisoner is yourself. Ang sakit manggod ison kining pain manggod. Mo ni siya mo overall gani ang pain sa to, it will become a distraction sa mga butang nga ihatag unta sa Ginoo sa atoa.
Labi na kung first time nimo karon or bag-o ka magtutuo igsoon, if dili nato i-surrender ang atong issues sa atong kinabuhi, if you will not surrender ang ato ang mga pains sa ato ang kinabuhi. Naon tay gusto baguhon ang kinabuhi, naon tay gustong ibago ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili mabuhat sa Ginoo tungod kay natay wala gi-surrender. No, to be honest, sa dihang nag-prepare ko aning ako ang word kan, nagdaghan kay nahitabo this morning, nahimo nga naka-distract sa ako aba. No, giatake ko og kanang discourage me, kanang discourage ko na kuan ko kanang nairita ko. Di ko gana sa mga panghitabo, labi na ganang morning and then naala kay gustong mahitabo to mahimong smooth pero wala na hitabo. And nimo nga ninihila ko sa Ginoo kay Lord, dili ko kapadayon lagi himo, di ko kapadayon og balay sa ako ang sa word nga imong ihatag sa ako tungod sa naapektuhan akong emotions, naapektuhan akong heart. No na nagay ko nga ako na inos pastor din ako magwali karong gabi kay di ako mapadayon but aning release kog pasaylo sa tatawo nga nakapasakit nako. No, wala man siya nangay pasaylo siguro siya kay balong nga na something wag nahiubos ko niya. Pero ako sang ning release ko pasaylo niya and akong gihilak sa Ginoo kay naman gyud gihapon Lord, di gihapon ko kapadayon. Pati hilak ko sa Ginoo ning piyong ko sa akong mata ning sulod ning kuan ko di sa presence sa ning connect ko padayon sa presence sa Ginoo and no, tungod sa grasya sa Ginoo nahimo na akong nahimong gihanay sa Ginoo ang iyang mensahe karong kagabion. No? Because sa dihang manggod ma-overrule ang atong huna-huna sa pain, sa atong emotions, na ibubo ang Ginoo sa ato ang panalangin, dili na ito makuha tungod kay we are focused sa kasakitan. We are focused sa tawo nga nakapasakit nato. But all we have to do the igsoon is to release, set ourselves free. No? Set yourself free no kay kita day prisoner dili day siya. Munta nga unsaon na naman ito nakapasakit tao, bahala na si Lord adto. Ikaw nimpasaylog gyud kaniya. Giputol nimo ang blame. Kung namay nahitabo nga maot, dili na nimo siya i-blame. Mupadayon kasi mong life because Romans 8:28 ning promise ang Ginoo all things work together for good for those who love Him. Amen. Hallelujah. And last, unsa nga ngano mo forgive ta. So Satan could not take advantage of us. Ang unforgiveness magud igsoon, mahimo siyang it is giving right to the devil nga mo rule siya sa tong life. If we hold grudge, if we hold offense sa tao nga from someone or with someone, sama ra pud gitagaan atong katungod ang yawa nga mo biktima sa atoa. Sama ra pud nga atong gitagaan ang right ang yawa nga mohimo nga mubutang og chains sa atoa nga para guyod-guyuron ta. Mo take advantage ang yawa. Muna ingon sa Ephesians 4:26-27, go ahead and be angry. No? Sa Bible dai pwede sa Ginoo tubang sa pwede dita masuko. Si Jesus gani nasuko, pero niingon di ani no, you do well to be angry but do not use your anger nga makasala ka. Don't use your anger as fuel for revenge. And don't stay angry. Kaya ingon sa Bible, okay na ma-angry. Sige na po, ka-angry. But don't stay angry. Don't go to bed angry. Don't give the devil that kind of foothold in your life. It's okay to be angry, but I do not stay angry. Mahimo niya kang si Hulk. No, mag-green unya ka. No, bitaw, do not stay angry. Ayaw tuguti ang yawa nga mahimong naa siya gunitan sa imuha. Foothold. Because that is already pride igsoon. Garbo na. No? Dili lang unforgiveness but also pride. Pride is an enemy of forgiveness. Forgiveness igsoon is a personal decision to let go of the feeling and be wronged and move on. Natoy diri sa akong slide katong anatomy. Palagda ko adto. Diri ko mo end. Anatomy of human emotion.
Para mas makita no visual magutang nga pagkatao nindot kay makita nato ang atong naisgutan dire. Mitag offense no, mitag first nga mahitabo. Mahimong makaapekto sa tong heart is the offense. Kay dire sa kalibutan igsoon masakitan pa ta. Tama ba? Kisa may wala usa dire nga wala gyud dire nasakitan. Kisa po'y wala diri nakapasakit. Kay mag-prayer taon niya. Kay basin na mga but-buton yan eh. Kitang tanan nasakitan, kitang tanan nakapasakit. Tama ba? Samtang buhi pabitaw ta igsoon, mahitabo pag yun nasa tong kinabuhi ay. Di ta exempted ana. But gipahibalo ta sa Ginoo how to guard our hearts. Offense, something that causes a person to be hurt, angry, or upset. Muna siya unam, offense. Ikaduha, masakitan. Kung di na to, if you will not let God deal ang ato ang mga hurts, if we will not let God ma-deal ang atong offense, then ha, palanggay dan ay, kung dili pa gyud nato mapadil sa Ginoo ang kasakitan, result na siya to anger. Masuko na ka, mangluod na ka. Ma-discourage na ka. Magpadaplin na dayon ka. Magpangit-ngit na dayon ka. Di na dayon ka mo-appeal og cell group. Or masuko na dayon ka. Mo take revenge. Nato din after sa anger, na din ang choice. Nadi tay pagpili igsoon. God has given us a decision to make every time nga ma-offend ta or every time nga no ma-deal nato ni. Dili ta mo forgive, ang mahitabo na bitterness, kapaitan. Kung di ta mo forgive, na hate. Na dili pansinon, no, na tamnan og kawayan. Rebellion, revenge. Muna siya yung mga resulta if we do not forgive. Ug di ta gusto moabot taan ng lugar igsoon. Because that is the place nga wala dira ang Ginoo. If we really want to follow God, dili ta gusto moabot anang mga lugara. If you really want to change, ma-change ta, dili ta gusto maabot anang lugara. Or, we will forgive and there will be reconciliation. Tingali wala, di anhi karon ang nakapasakit sa imuha. Napakasala yung lugar o na mo nagkita. But importante atong heart, ning release sa tag-forgiveness sa iya. Nanay reconciliation na hitabo. Na reconciliation na I love, na I peace, na ang kalipay, and that is the place nga naa ang Ginoo igsoon. Amen? Ay, wala po siya. Okay. So, kumusta ka tong heart? How is our heart? Before na ko ihatag ni Pastor ang time, hinalan makaibalo tayo, so it is through our heart nga makakonekta sa Ginoo. If naibikil sa tong heart, di kita ka-connect sa Ginoo. If you are first time karon, importante imong heart, ma'am, sir. Because muna siya paagi nga makakonect ka sa Ginoo. Mga leaders, if your heart is not right, may something mahitabo sa ministry. So God wants to change us inside and out. All we have to do is to surrender. Let go. Ayaw nag-struggle. Ayaw nag-rason at ubangan sa Ginoo. Whoever surrenders his life to God, akong balikon, must surrender his heart as well. Amen? Naka-receive ba tayo igsoon? Naka-receive ba tayo sa forgiveness sa Ginoo? Ready ba tayo mo forgive? Amen. Uban sa grasya sa ginatong palakpakan ng Ginoo igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Manindog ta mga igsoon. Aliw tindog. Doon ay sugilanon sa Biblia na nakautang ang tao og 10 milyones. 10 million yang nautang sa usa ka dato nga tao. Ug sa diyang nato siya kay wala siya kabayad. Nangayo siya og papaso na yang utang. 10 million. Nangamuyo siya kay papriso man siya. Hasta iyang pamilya. Naluoy niya ang maong dato. Gipasaylo siya, gipapas ang sala. Nakwits tanan ang 10 million. Miuli siya,
Nakita niya itong nakautang niya og 1,000. Pakita niya sa kautang og 1,000, usa na katuig wala bayre. Giliab niya. Giliab niya. Bayad sa mga utang usa ka libo. Nangamuyo taon ang tao, wala ko ikabayad. Pasaylo ako. Wa gyud siya. Iyahang kuan nga ipapriso ang tao. Pagkahibalo bitaw sa dato nga nagpasaylog 10 million, ipatawag niya. Ipatawag niya tong wala ka pasaylo sa 1,000 nga nautang. Dali ragod, nakasumbong man nga mao na gibuhat niya. Dali ragod. Dili bagi pasaylo ta ka sa 10 million nga imuhang nautang nako. Katong nakautang nimo og 1,000 wa gyud nimo pasaylo ah. Unsay silot niya? Gibanlog siya. Imbis gipasaylo ang 10 million, nabalik nga nasilutan siya. Grabe kaayo nga kuan sa Biblia. Ilang nako makot asa dapit. But mauni siya ang issue sa atong heart. Naa pa siguro yung mga wala na to mapasaylo. Yung tagi pasaylo nako pero di gyud kakalimot ba? Murag musibang nakagdalan kay dili na gusto makita. Di niya gusto ma-mention ang ngalan. But pasabot nagdumot pa ka. Let's just close our eyes. Kinsa nang mga tao nga wala pa ginato buhi eh. Nag-cost na nimo bitaw og gahawid nimo sama sa atong nadunggan. Naghawid nimo pag-ayo. Di ka kaabante. Pasayloan na siya karon. Let's come to God this tonight. Sa mubo kay nga higayon. Lord, tabangi ko nga ako ni siyang mabuhian. Unsa man kadako iyang sala nga nahimo. Dako kaayo ang pasaylo nga gihatag sa Dios nimo. Pila ka sala gipasaylo kung gamay ra nang nahimo sa imong igsoon, buhiin na karon kay ikaw ang kuan sa Ginoo, ikaw ang object sa Ginoo karon gabiuna. Thank you Lord in the name of Jesus. Gilip up nako ang matag usa tonight. Lord, as they come to you tonight, Lord, kinsa man ang mga tao, sakop ba sa pamilya, nakaabusar ba physically, nakasulti ba dili maayo, doon na ba gimbuhaton, nabuhat Ginoo nga nakapahimo og dili maayo sa kinabuhi sa matag usa. Lord, doon na ba mga leaders nga nahimo Ginoo nakapasakit or Ginoo unsa man ang nahimo sinultian o binuhatan. Tonight, Lord, salamat sa imong pulong nga makarelease og pasaylo ang matag usa. Di lang pasaylo kundi makalimot, mabiyaan ug moabante. Because our heart, Lord, is importante at tubangan nimo. Thank you kaayo God. Thank you kaayo Lord. Kinsa man ka karong gabi una, pwede bang patasin mong kamot kung usa ka sa nabiktima or usa ka sa wala nakapasaylo or wa ka makarelease og pasaylo or igsoon one way or another, ikaw ang biktima or nabiktima ka, please raise your hand tonight. God wants to see you. Gusto sa Ginoo pahibalon ka, tanan nimong sala gipasaylo ug kinsa na mga tawhana forgive it right now. Pasayloan na daghang kayong sala gipasaylo sa Ginoo nimo. Buhiin na siya kay di na makakuan nimo. Di ka kaabante sa imong Christian life. Father, for those hands, I release, Lord God, strength, Lord. Lord, di lang nila mapasaylo kundi mabuhian na nila. Di na sila magpabilin diha in the name of Jesus. Salamat Lord, manang kusog, manaang imuhang kuan Lord. Kasing-kasing nimo Ginoo, nga mahimo Ginoong Dios nga mahimong pinaagi sa pasaylo nga nadawat Lord. Maabli ang salabutan o kasing-kasing karon nga makahimo pagkalimot o mapasaylo. Lord, dagay kusog na Lord sa ngalan ni Jesus, kinsa mga tawhana mabuhian na karon in Jesus name and release healing tonight Lord in Jesus name. Manang healing, manang comfort sa matag usa. Karon Ginoo, karon dayon Lord in Jesus name to the power of your spirit in the name of Jesus. Hallelujah. Salamat Lord, salamat. Di lang ni matapos diri Ginoo, kundi sa pagpamauli namo Lord. Susihon pa namo kinsay mga tao ngayon mo nakapasakit o napasakitan namo Lord, nga makapasaylo mi o makabuhi po mi pasaylo Lord. Salamat kayo for those hands. Salamat, gi-bless ka na mga kamuta Ginoo nga nakadawat karon sa panalangin nga gikan kanimo. Thank you God. Thank you God. Sige, hatagid kusog nga palakpak ang Dios. Di mailhan sa imuhang pagbuhi nimo igsoon. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Lord. Amen o amen. Kapanglingkod mo, Mike Son.